So padayon kita no mga higala sa atoa nga mga pagpangalagad. So ang atong topic karon unsa man kabahin lagi kini sa kining Holy Trinity. No, why did God believe that God is three persons in one God, the Holy Trinity? Ngaboy no, in many occasions, to sigon sa atoa nga nasayran, in many occasions God described himself thus. No, sa ato pa sa daghang mga higayon gitawag sa Dios ang iyang kaugalingon ug ingon ni ani, no? Kung atong basahon sa Genesis chapter 1 verse 26 kini nagkanayon. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Sa to pa kun ato yung usisahon mga higala, gipaklaro gyud sa Ginoo nga daghan sila, no? Miingon man siya nga unya buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Wala siya miingon nga sama sa akong dagway. Sama sa atong dagway. In other words, more than one. No? At kini usa na daan sa mga kining gitawag nato og kabasihan na nato nga ang Ginoo dili lamang usa ka persona, kung dili usa ka Dios. Kami nga man diri unya miingon na usab ang Dios. Ato pa usa ra gid siya, no? Wala man miingon nga unya miingon na usab ang mga Dios. Buhaton nato ang tawo sa amang taas tong dagway. Ato pa daghan gihapon. Pero pag ingon niya buhaton na usab, miingon na usab ang Dios. Ato pa usara, no? Buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sa ato pa daghan kay atong man. Siya mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Klaro na no? Sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6, kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, no? Ug siya ang magbando sa tanan nga ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdaig. Sa ato pa kining anak, no? Kining anak Dios pud ay ni, no? Kini ingon man diri kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya mo'y magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan. So ito pa kung atong basahon sa Biblia mga higala, dili ni ingon nga usara siya, no? Daghang gini siya. Unya niingon sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 7, nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo, ikaw akong anak ug karong adlaw ako amahan mo na, no? Sa Mateo 3 kapitulo 16 bersikulo 17, sa pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig, unya naabli ang langit ug nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati. Sa ato pa nakita gyud, no, ang Espiritu sa Dios. Doon na po'y Espiritu ang Dios. So mo kini siya ang mga basihan nato mga higala, no, nga sa atong Katoliko nga ang Dios, no, nagpakita unya naamli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios. Sa ato pa naa po'y Espiritu nga Dios, no? Kay Espiritu ang Dios, doon na po'y Espiritu nga mikunsad daw sa lampati ug mitungtong sa abaga sa atong Ginoo. Sa ato pa klaro kay mga higala, no, nga adunay Dios amahan, no? Kay niingon man siya, ikaw akong anak ug karong adlaw ako amahan. Sa ato pa three persons in one God gyud siya, no? Ay no, dili man unta makiglalis ani, pero sa ako nang ginaingon, dili kita angayang makiglalis diini. Pero angayan lang nga ato gyud kini nga tamdan nga ang Ginoo di ay tulo ka persona, usa ka tawo. Dios anak, Dios amahan, anak ug Espiritu Santo. Okay? Klaro? Nala padayon ta mga higala sa ato nga mga pagpangalagan. Okay, no? Abi no? Dinilang sa kita kutob, ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, mga milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
Amen.